o wala gyud ang Ginoo, wala gyud tayo mahimo. Nya mao na nga kinahanglan gyud nato ang Ginoo sa tong kinabuhi. Na may uban nga mayong nagsalig sa Ginoo pero wala ka pangalagad sa Ginoo. Ang uban po mayong wa man ko kalimot sa Ginoo pero wa na pagsimba ba. Wala na nag-alagad. So mo nang naay mga pagpahinomdom pod. Blessing kay na mga igsoon. Amen. So karon mo ato tas pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Na may mga Biblia, mga igsoon, atong ablihan sa Lucas 13. Lucas Kapitulo 13, versikulo 6 hangtod sa 9. Akong hangi ang tanan sa pagbarog. Manindog na ta. Luke chapter 13 verses 6 to 9. Basahon na nako sa Bisaya. Katong walay Bible na dire sa screen na to. Verse 6. Unya misulti si Jesus kanila niining sambingaya. May usang katawo nga may kahoyng igera diha sa iyang parasan, miadto siya aron pagpangita og bunga niini. Apan wala siya'y nakaplagan. Busa miingon siya sa iyang hardinero, tanawara, tulo na katuig karon. Or tulo na karon katuig. Nga nag-anhian ako dinhi aron pagpangitag bunga ni ining kahuya. Apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa putla kini, kay nag-usik lamang sa tambok sa yuta. Apan ang hardinero mitubag, pasagdi una sir. Bisan ni ining tuiga na lamang kay akong kalutan ang palibot sa punuan ug unya akong abunuhan. Kun mamunga kini sa sunod tuig maayo apan kondili ipaputol kini. Magpray ta, let's pray. Amahan namo nga langit nun, ang kusog ug ang gininhawa apil ang mga katuigan nga magpuyo kami dinhi sa kalibutan. Ikaw maoy nagbuot tungod kay ikaw ang tag-iya. O Dios, nasayod ka nga bisan ikaw ang tag-iya, daw nagkinabuhi kami nga wa kay labot sa among kinabuhi. Mao nga pasayloa kami og tudloi giyahi pinaagi sa imong mga pulong. Salamat Lord nga diha kanimo. Kay imuha man kami, mapuslan mi para sa imong kahimayaan. Nagaampo ako o Dios og mga kasing-kasing nga madinawaton gayud sa imong mga pagtudlo. Nagaampo ako sa pagtubo, sa pagbunga nga imong ihatag sa matag kinabuhi Ginoo. I pray Father God nga walay mga Kristohanon, walay mga nagapangalagad kanimo nga magpabilin maoras gihapon. Salamat Lord, nga ang imong mga hinigugma diha dayon ginapanton nimo ginatudluan aron nga masayod kami nga wa gyud minimo pasagdi Ginoo. Salamat ining minsahiang imong giandam karon og salamat nga pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Dili gayud kini maagaw sa kaaway ning minsahia. Mabuhi ni sa among mga kinabuhi. Salamat sa kaluwasan nga among naangkon og amo gyud ning dawaton karon ning kabuntagon. Maangkon gyud namo ning mga minsahia pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Dios, hari ug among mangluluwas. Kitang tanan maingon. Amen. Manglingkod tang tanan. Sa pipila ka mga kini nga hamubo nga panahon nga niata karon, atong paningkamutan nga ang tanan natong madunggan gikan sa pulong sa Dios. Ato gyung masabtan pag-ayo. And ako lang mong pahinumduman nga oras nga magapaminaw tas pulong sa Dios, unya imong disturboon ang nas imong tapad,
ikaw mo'y demonyo niya. Sultiin ang nasi mong tapad, ina nga ayaw ka mahimong demonyo ron ako. Kay dili naman na siya makafocus. Giagaw manimo, naagaw manimo ang panahon sa Ginoong makigsulti anang nasi mong tapad kay imo man pod siyang disturboon. Okay? So, manang kinanglan gyutang focus gyutas pagpaminaw sa pulong sa Dios. Karon nga kabuntagon mga igsuon, ang atong isgutan, giuluhan siya ihatag sa Ginoo ang iyaha sa Dios. Usbon ako, ihatag sa Ginoo ang iyaha sa Dios. Kasagaran, pag mo ingon na ganig ihatag sa Ginoo, maghuna-huna na dayon tao, kwarta na po ni. Sultian ka na ako, wala nagkinahanglan ang Dios anang kwartahan nimo. Ikaw mo'y magbuot, ana. Ari ka karon maminaw sa pulong sa Dios aron makaibalo ka kung unsa gayod ang ipasabot ni ini nga nag-ingon ihatag sa Ginoo ang iyaha sa Dios. Sa sambingay nga atong gibasa karon mga igsoon, tanawa diha. Kining maong sambingay. Ingon ang verse 6. Tanawang verse 6. Speak also this parable, a certain man had a fig tree planted in his own vineyard. And he came and sowed fruit thereon and found none. Ang sabi, kini nga tao naa siya'y kahoy. Iyaha. Og asa natanom sa iyaha usab nga yuta. So, iyaha nga kahoy natanom sa iyang yuta. Next verse. Nangita siya og bunga pero wa siya nakaplagan. Dire ang sumpay tanawa. Then said unto the dresser of his vineyard, behold, these 3 years I come to seek fruit on this fig tree and find none. Cut it down. Why converteth it the ground? Ingon siya nga, tulo na katuig kong gabalik-balik. Pangita og bunga ni ining kahoyng igira. By the way, pag nagbasa mo aning Bible, remember, nga layo kayo ang panahon nga nasuwat ni, nahitabo ni, sa imong panahon nga nagbasa ka karon og naminaw ka. Ang theological interpretation anang figs, kaning fig tree, is mga Hudiyo. Kinabuhi sa mga Hudiyo. Literally, kining kahuya, makit-an ginis Israel. Kining kahuya. Panahon sa mga gera, panahon sa ang ilang bunga maoy nagsalbar sa kinabuhing nagsurvival. Kining kahuya. But sa Bible, ang gipasabot niya sa fig tree, ang katawhan sa Israel. Kinsa ning katawhan sa Israel? Katawhan sa Dios. Therefore, sa diyang nagsulti si Jesus sa parabol nga ningon siyang naay fig tree ang usa ka tawo nga natanom sa iyang vineyard niadto siya pagpangitag bunga and wa siya nakitaan. And niingon siya sa mag-uuma sa nagbantay sa iyang sulugoon, sa tenant or sa saop or whatever, ingon siya, "Doy, tulon ako katuig sigig balik-balik dinhi. Naglaom nga inig-anhin ako naon tay bunga bisan usa. Pero wala gyud." Ingon siya, putlaning kahuya kay gausik rani sa katambok sa yuta. So kung imo dayon ang kuhaon pulian nimong tanom, ang imong gipuli tambok og mubunga. Pero kung imo pa nang padugayon niya, hutdon ra niyag suyop ang fertile, ang kaning katambok sa yuta, usa pa nimo putlon, pulihan nimo bagong tanom, wala na'y pulos.
Di na siya kasaktog tubo. Di na siya kabungang tarong kay hurot na. So ang sabi ng owner, putulin yan. Putulin yan. Walang saysay. Walay pulos. Walay hinungdan. Putla na. Useless. Kanang naas imong tapad, ing na, unsa man ka, mapuslan ka or useless ka? Sulti, dali ba? Ing na, unsa man ka, mapuslan ka or useless ka? Good. Good. Guol kayo siya, ano man iyahan ni nga tanom. Natanom pagyod sa iyang yuta. Pero dili niya mapuslan. And he said, cut it off. Usik ranis panahon, cut it off. Putla na ni. Pero ang tenant, ang magbalantay, tanawa ragon ang gatiman sa tanom, niyang yu siya in verse 8. Tanawa ang verse 8. Ingon siya dito, sir, wait. Ayaw sir. Tagaay sa nig chance. Ingon siya, give me 1 year. Sige na, uwi ka na muna. Bigyan mo ako ng pagkakataon. For 1 year. Kuhaon ako ni, kubkuban ako ni, buhuan ako ning palibot ani. And I know this. Because ako'y tawong dili kailag unsay luod ug unsay baho. When I was in PTC, isupak ko sa, eskwela pa ko sa PTC, isupak ko sa roll sa school. Kay bawal mag-uyab, unya kay kining batanon, magugma man jud in tawon. So mag-ibog-ibog mi. Unya kay sakpan man mi, gisangsyonan mi. Ang sanksyon sa ako habwaon ang tanang hugaw sa septic tank. Ibutang siya sa gilid sa mga mangga. But before ni mo na buhaton, ang gilid sa mga mangga, imong kanalan nga lapaw sa imong tuhod. Ay kanal nga lapaw sa tuhod. So pila to ka mangga daghan. Daghan magmangga ang among school. After ana, manumano gito, balde ka ng una, luod kayo, nadugay ni salom na. Kadinhi na, wala, kabo, dawat na brad. Katol kayo kinakatulan ni kuman. Then ihuwad na mo na dito sa kanal nga naglibot sa mangga, dili na mo punon, kaya among tabunan og yuta na pod. Munang tamis ang mangga. So makarelate kayo ko aning ningon siya, ayaw sir kay kanalan ni ako, di ako ning butangag abuno. Just this year, at imanon ako ni, patubigan ako ni, and just this year, pag dili yun, cut it off. Ingon siya diya, and he answering said unto him, Lord, let it alone these years, till I shall dig about it and dung it. Patambukan niya, habuhukan niya, at imanon, grabe yun ang iyang buhaton. Pag-abot sa verse 9 na ay judgment. Sabatanan, judgment. Judgment. Tanawang verse 9. Ingon siya, kung mamunga kini, good. Nindo, mayo. But if not, then after that thou shall cut it down. Hindi, yun ni mo bunga. Putlon na yun ni. Atong makita dire, unsay pinaka gikinahanglan dire, kaninga parable. Bunga. Ang gipangita, bunga. Sa imong kinabuhi, wala ko'y labot og anak kag kontraktor mo kaon kag 700,000 ka pen kada panihapon nimo. Wala ko'y labot unsa ka kadato, ka talented or unsa ka diha. Ibutang sa imong una-una, before ko mamatay aning kinabuhi, unsa may gipangita ni Lord nga akong mahatag niya. Because ang atong uluhan karon nag-ingon, ihatag sa Ginoo ang iya sa Dios. And dire ang gipangita sa tag-iya, bunga. Sa batanan, bunga. And please understand, nga sa atong kinabuhi, bisag unsay imo nang makabot, pag ang gusto ni Lord nga iyang makita sa imuha, madawat gikan sa imuha, dili na niya makita sa imuha, ang tawag niya, nato ni Ana, wala tay kapuslanan. Uyugan ang nasimuntapad, kay gasugod nagkatulog, inang mapuslanon lagi ka.
Mapuslanon ta, amen? O kayo mga tag-iyag, mga kumpanya, wala pa din rin, no? Barbecue daay. Kumpanya, magyapon na. Dili mo mag-hire. Dili mo mag-hire og worker nga inyo rang palingkuron. Nag-hire mo kayong mapuslan, tama? O yan, debate ngayon sa Congress. May bawaan nimo kung matured na gyud kag panghuna-huna. Kadi ka magsig-TikTok, magtanaw na kag mga balita, mga flood control. Inya ang debate karon, magtanong ako kay Brad, kasi Tagalog si Brad eh. Brad, mas mabigat ba yung simento sa Luzon kaysa sa simento dito sa atin? Parehos lang. Pero ang problema, 850 ang sweldo nila doon per day. Dito, 450. Pareho lang bigat na simento eh. Wa mo na. Unyang ingon na isa, minimum. Para nila ra. Wa tay labot mo nang maglain ang Bisayas ug Mindanao. Mahimo na tang Maharlikanisyon na ni Ron. Siya na Maharlikanisyon. Nabasahan na po na nakambot lang. Sana? Relate? So, balik na ta. Nga nung nag-hire man ka, parang mapuslan ni mo. Unya, mingon na dahil sila, dapat na ko'y anak. Kay matigulang na niya ko. Unsa na yung purpose na yung anak? Arong may matiman, arong na ako ko'y bodlungon, pastor. Pare nang uban ba, ang mga bughat. Pangandoy, arong na yung mga anak. Ingon siya, og di gyud mo bunga, putla gyud ni. Unsay gipangita? Dili magmater ang gidakon sa punuan, ang gidakon sa mga sanga, ang labong nga dahon, ang labas kayong bago pang nanggawas nga dahon. Mga accomplishment ni mos kinabuhi, mga achievements ni mos kinabuhi, pila ka gold medal ng imong tumbling-tumbling na dawat, nangita si Lord og bunga, unya makita na to, unsa yun nga bunga. Moadto na ta mga igsuon, proceed ta sa matutan sa Mark chapter 11. Mark chapter 11, verses 12 to 14. Mark chapter 11, verses 12 to 14. Ningon ang verse 12. Sa sunod nga adlaw, samtang namalik sila gikan sa Betania, gigutom si Jesus. Nakita niya sa layo ang usa ka kahwing igira, dira, nga nanahon pag-ayo. Gidescribe. Unsa ka attractive ni siya sa layo kaayo. Kay grabe gyud ang iyang dahon. Deningon siya, miduol siya sa kahoy aron pagsusikon. May bunga ba kini apan sa pag-abot niya? Mga dahon lamang ang iyang nakit-an, kay dili pa man timbunga. Kita nyo yan? Pagduol niya, gigutom siya. Expected nga, nangita gyud kag makaon. Dahil mo, mangga, pagduol ni mo, lamias nga dahon nga. Dahon imong kanon? Expected yun, naghahanap ng bunga, fruits. Naagyod. Pero labong na kayo. Dagko kayo ang sanga. Pero pagdool niya, walay bunga. Verse 14, judgment agad. Tanawang verse 14. Ano sabi ng verse 14? And Jesus answered and said to it, no man eat fruit of thee hereafter forever. And his disciple heard it. Ingon si Lord, pagduol niya ako di bunga. Kabalo ka kung sa imong feeling, kanang pramisan ka niya, pag abot sa panahon, wala. O sabi na, disappointed kaayo ka, tama?
Kanang palaumon ra ka mga boys. Kusog kay mong mapakitag mga moves unyang ma-fall na sila di mo mosalo. Tanawa na ilang feeling, sakit kayo na. Unya, moingon na lang na sila, unsa man goy level na to habi, paglaro na kay nasakitan ako kayo. Expect good siya, makakaon good siya. Wow, good kayo. Naapa mo? Kanang nagpaabot ka, dako gyud kog sweldo kay ang akong overtime, 15 to ka oras. Dako pag sweldo na sukli na lang. Ma-disappoint ka. Gamaya naman to. Hain naman to. Naapa mo? Now, ingon siya, sukad karon. Di na gyud ka makabunga o wa na gyud makakaon sa imong bunga. After that, ipadayon sila. Sa ila ng pagbalik adto tas verse 20 abot sa verse 21. Verse 20 abot sa verse 21 ingon. And in the morning, as they passed by, they saw the fig tree dried up from the roots. Ito nga, nag-unag kalaya gyud ug ang kalaya niya gikan gyud sa gamot. Nakita nila tong gisulti ni Jesus, and you know what? Paminaw mo. Do na ray usa nga mosulti mahitabo. Kana mao ang Ginoo. Pila naka-promise imong nadawat? No? Narabay mo chat o kalit nimo, yung cellphone number mo ay nanalo ng 10K. Amen, Kuya Gaspar. Tapos Kuya Gaspar dito. Stephen Montisilio. Ito dito sa likod. Itong mga daghan to sa una, mga ripa-ripa, mga unsa pa to. Unya, kabalo ka, dili pwede nga palabihon nimo imong gibate o ang imong kaalam, imong patumban sa imong emosyon. Why? Kung imong emosyon ang nas ibabaw niya, imong wisdom, imong tumban, dali ra kay kang ilaron. Munang hatagan ra kay kag bulak, kurintihan na ka. Pagatagan gani kag bulak, ing na dayon nang hatag na kasi mong inahan na. Diyan ba gati man nimo, kapatubo nimo, kapaeskwela nimo, karon nakatrabaho nakahatag na ka. Kay wala butangin nag sash, butay condolence to me. Patay na day. So, dali kayong mailad, dali kayong malimbungan tanawar ko ni. Dapat makasabot ka nga kung ang Ginoo mo mo sulti, kung ang Ginoo mo promise, dihagyo ka mo salig, kay siguro nang mahitabo. Just like ani, pag-ingon ni Lord, mula ngayon, hindi ka na makabunga, wala nang kahit sino makakain pa. Pagbalik nila, alis sila, pagbalik na nila, sabi ng mga disciple, Lord, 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 look at. Di ba nung dumaan tayo, Lord? Sabi mo, malaya ka, nalaya, Lord. O, tanawar ko na next verse. Tingnan ang next verse, sa verse 21. And Peter calling to remembrance said unto him, hinumdum si Pedro, ingon siya, Master, behold, the fig tree which thou cursed is withered away. Lord, katong gi-cursed nimo ba, gitunglo nimo, tanawa, laya gyud. Katuro bang pagkalaya, kay gikan gyud sa punuan, abot gyud sa sanga, sa mga dahon ni ini. Now listen to this. Unsay gipangita? Kani atong gibasa karon, unsay gipangita? Bunga. Munang sa kinabuhing Kristohanon, bisan pag ikaw maoy Secretaries DPWH or ikaw may tag-iyas 15 ka kumpanya sa mga kontraktor or ikaw ang pinakadato
tag-iya kag Facebook, tag-iya kag Tesla, tag-iya kag planta sa Toyota. Kanang Toyota, Toyoda na siya. Ngunit pangalan gyud sa CEO. Giusob lang na siya because sa Japan, lami mang paminawon ang Toyota kaysa sa Toyoda. Giusob na siya. Or bisan ang tibuok kalibutan, ikaw na ang tag-iya, kung imong kinabuhi, wala kapahimuot sa Diyos. Daw hangin la kang nilabay. Daw panganod kang walay ulan. Kahoy kang walay bungang nahatag. Kasulay ka kanang uhaw na kayo ka? Nya pagduol nimo sa suba, way sud? Way tubig? Now, nalaya, unsay gipangitaan bunga. Kaya sa matag adlaw sa atong pagkinabuhi, kanunay nimong pangutanon ang imong kaugalingon kung nakapalipay ba ka sa Dios, nagmabungahon ba ka? Ngano ganito? Ang tag-iya sa tanom kinsa ang Dios, ang tag-iya sa tamnanan kinsa ikaw ug ako ang tanom, and kining kalibutana mao ang parasan sa Dios. And si Lord, guol kayo siya sa iyang katawan sa Israel. Isaiah 5, 1-7. Mga papa, familiar kayo ni. Isaiah 5, 1-7. Dunay awit sa pagbangutan, makasusubong awit, nagiawit sa Isaiah mga igsoon, 1-7. Basahon na ko ni sa Bisaya, aron maisa-isa na to ni. Isaiah 1, chapter 5, verses 1-7. Tuguti, nga awitan ko ang akong higala, ug awit sa gugma, mahitungod sa iyang parasan. Ningon diha, ang akong higala may parasan kaniadto didto sa tabunok kaayo nga bungtod. So moingon ka kag tabunok sa English, fertile. Na pag tinapon mo lang yung buto, paglingon mo may bunga na, ang daming bunga. Fertile. Gi-exaggerate ra na ako na ha. And then verse 2 ningon siya, gibugwal niya kini gihawanan sa mga buto, gihawanan sa mga bato, gitamna niya labing maayong paras. Look at that. Hindi ka naman magtanom diretso nga wala nimo na hinlo Or itanom nimo gahi kayo bungkagon gyud kung maimo pag anapog na siya tangtangon gina nimo unya i-dump nimo didto ang mga pulihan nimo yuta nga tambok gyud kayo. Sagol hugaw sa mga hayop. So muniyang gibuhat, dayon ingon siya, nagtukod siya tore nga bantayanan diha sa taliwala nini. Listen to this. Kini nga tore nga bantayanan, double purpose ni siya. Because kana nga tower nga giingon diha, tower in the midst of it, adto siya magbantay kung dunay mga hayop mosulod, kung dunay mga awat, kung dunay mga adto siya magbantay. At the same time, the same purpose, himuon niya po ning tower kanang iyang gitukod nga pigsanan, galingan. So ga-expect jud siya nga naa siya maani kay gani naggasto siya panahon sa pagdaro sa paghinlo og nagbutang daan siya bantayanan og galinganan. Tanawa unsa kadako ang sa Bisaya, may gitawag nato pinulungan nga naghinam-hinam. Too much yearning. Mao ba na? Bahala na, di na mao, bahala, mao na. Grabe yun ang iyang, desire yun siya, nga, excited siya, naagyod siya, ani yun, ani. So, gipabutangan pagayod kininiag pigsanan sa ubas, ang maong tower, so dual siya. Nagpaabot siyang mamunga kinig tamis nga ubas unsay sumpay. Apan
Aslom hinuon ang bunga ni ine. Naata sa verse 2. Ingon siya, aslom noon ang bunga. Subo kaayo ni. Naginamhinam gyud siya nga makadawat siya pero ang naani hinuon niya aslom. So niingon siya, busa miingon siya, verse 3 na ta. O mga lumulupyo sa Jerusalem o katawhan sa Juda, hukmi ako ninyo og ang akong parasan. Verse 4, ang verse 4 nagpadayag o grabing pagkasubo o pagkadismaya. Ingon siya sa verse 4, unsa pa man di ay ang angay kong buhaton sa akong parasan nga wala pa nako mahimo. Nagpaabot ako nga mamunga kinig tamis apan aslom hinuon ang bunga ni ini. Tan-aw nako tanan. Yung nagawa mo na ang lahat. Pagod na pagod ka na, ubos na lahat ng resources mo. Binilang mo yung panahon na hindi ka makatulog, kay imo ra yung gihatag ana, ga-focus ra gyud ka sa usa ka maong buhat because nag-expect yun ka, naglaom yun ka nga naa kay madawat in return sa imong grabing paghago. Saklap kayo ni sa mga ginikanan. Grabe ni mong paningkamot, magkaubo-ubo na lang ka, di ka kakapalit og bagong gamit. Kay imo ra gyud basta ra gyud kung anak na balonon sa eskwelahan, naay pagkaon, naay pangbayad sa tuition. Makauman lang kinig eskwela kay wa may dagkong mga kalubinhang ibili nila. Pahumalaw lang kinig eskwela, pwede mahuman na kinig eskwela, pwede na kung kwaon ni mo Lord. One week na lang mo graduate na. Tas nalaman mong nagkaanak. Sakit kayo. O dili lang kanara. Ni undang. Mahuman na, ni undang. Usa sa ako ang uncle sa sa Valencia, pertig yung subuah kayo niya. Kay nagtuo gyud siya nga ang iyang anak mahuman na. Pero di ay ang iyang anak way sulod-sulod sa klase. Wala man siya diya, kaya naman siya abroad. Wala sulod-sulod sa klase. Ang iyang ipadala kay grabing kusuga pa man sa una tong Counter-Strike, mao man dunay gauna. Mga pasmo yung tao, mga estudyante na sige ragdula ng Counter-Strike, ulahin naman yung Dota. Yan nasunda na po ron Mobile Legend. No? Di na magtuon. Kabalo mo mga igsoon. Ato ning kita mismo sa tong kaugalingon o hunahuna. Kabalo ka? Pag iya na gani na sa kalibutan, dali kayo na, kusgan kayo na, lami kayo na. Pero pag iya sa Ginoo, lisod kayo. Tagaan mo na kong example, sulay og sayaw og kanang mga sayaw para sa Ginoo i-post sa Facebook. Na? Sayaw ra gyud kag mga ginagmay ba nga sayaw nga mga dance move. Bisan pagani kung Christian ang music unya, ang sayaw nimo gikuha nimo gikan ni Michael Jackson, wa kayo manlantaw ana. Pero kung mosayaw kag iyas kalibutan or kanang mga sikular anong daghana? Ana ni sa palarong pangbansa. Anong daghana kayo? Hello? Ano ito? Sa pailain, suway ka og kanta og mga Christian song. Nya mag-video ka, i-post sa Facebook, wa kayo imang lantaw. Di mo lantaw na imong kauban sa church. Pero sulay og kanta Lady Gaga. Unsa tong kanta day? Ha? Eye of the Tiger ko na. Aran daghana gyud kayo.
Hello? Nya with feelings pag yun na. With feelings pa, pinagunit-gunit, manasdugan. Pero padayigan na nas Ginoo, di ba aslom na ng iyang pagdayig. Kaya ang iyang awit, ang iyang emotion, ang iyang feeling na agaw man sa sikular, sa pangkalibutanon lang. Ikinira bang mga kanta karon, grabing mo tandog og emotion, pero wala kaayoy meaning. Sa una, simple ra nga kanta, pero nindot kayo. Halimbawa nga kanta, mga kanta sa asin. Ang mga batang ngayon lamang isinilang. Wa na'y hangin, kaya sige lang nagsilpon. May puno pa kaya silang lalangoyan. Langoy puno. Sa may sakon nga magsige naman lang nagsilpon. Napa mo? Mubalik na tadiri, siya kasal naman ta naabot. So, gibuhat na nimo ang tanan. Gibuhat niya ang tanan. Then, nagtanong siya sa kaugalingon, like, na-frustrated kayo siya nga, frustrated kayo nga, dismaya kayo, guol kayo, na-stress siya. Imagine na lang, tag-iya ka sa, unsa tong bungcho, katong nisabog. Bungchol? Katong Korean restaurant nga, nag-invest gyud siya, million gyud. Nag-training siya mga workers na ata na nito. Nya pagkaugma, mag-opening na anang kadlawon ni buto. Kato nga feeling, like, grabe, gibuhat na ako ang tanan. Naglaho lang parang bula. Tapos nagtanong siya, sakit kayo, tama? Ingon siya, sabi niya sa sarili niya, ano pa bang kailangan kong gawin? Upang malaman mo. Naabot naman na diha. Usan may ako pag yun nga kinahanglan kong buhaton? Wild grapes. Ningon siya, 4th wild grapes. Kabalo mo kung saan yung wild grapes? Kini nga matang sa grapes, pamina mo ane. Niingon kung imo ning tun-an, basa kag mga komentary ane sa mga pagtuon ni niingon nga kining bunga makapoison. Dili lang di ay siya kay aslom, makapoison. Munang sa King James, niingon siya nga wild grapes ang 4th fruit niya. Makapoison. Another thing, pag moingon na ganitang wild grapes, it means pag ang bunga niya matagak sa yuta ug malata, kini nga wild grapes mas mutambok. Apan kung naay laing maayong tanom dia, mamatay tungod ana nga bunga. Mapoison man ang yuta. Nasamtan na to? Mao ni ang wild grapes. Sabi ni Lord, grabe nag-expect yung ko. Tamis, gaandam na gani kog tigumanan, gaandam na kog pigsanan, gaandam ko, grabe gyud. And imagine na pila ka months, pila ka adlaw nga nagpaabot siya. And kung mag-atiman kag gamay pa kaayo, mamutol kag bani kanang punuan sa saging, nya imo nang siyang pangbungkagon, o nya putlo nimo pang pikon, maoy imong ipayong. Aron di ra gyud siya mamatay. Nidako na siya, nidaho na siya, expected nga mubunga. Pagtanaw nimo sa pagsugod niya gawa sa bulak, nalipay ka og mas ni grabe ang imong excitement nga wow, finally nibunga na. Uy, nagsugod nagpamulak, brad, nagsugod nagpamulak, brad, tanawa, brad, nanggawas na ang uhay, brad, nibanay na ang mais, brad, lipay kayo ka. And pagtanaw niya sa bunga, pagbalik niya sa sayong kabuntagon, pagsubang sa adlaw, kita yun siya nga dunay hinog. Pagkuha niya iyang gitilawan, unsa? Poison. Kitang mga Kristohanon, mauni, mag-iyahay tagpangutana sa atong kaugalingon. Unsang matang sa pagigugma, pagdaig, pag-alagad, pagpasalamat, pagsimba,
pagtahod, pagyukbo, pag-ila, ang atong gihatag sa Dios nga maoy tag-iya nato nga tanom. Gitanom ta aning kalibutana nga ang tanan natong gikinahanglan nia aning kalibutana. Oxygen nga atong giginhawa. Ang pagkaon nga atong gikaon, ang sunlight, ang tubig, ang tanan naa iyang gi-provide. But unsang matang sa bunga, sa pagsimba, sa pagdaig, sa pagpasalamat, sa pag-alagad, sa pagtahod, sa pagyukbo, ang atong gihatag sa Dios. Or wala tayo gihatag sa Ginoo, atong gihatag sa relihiyon, atong gihatag sa tawo, atong gihatag palabian nato atong kaugalingon. But wala tayo gihatag sa Dios. Ingon ang Ginoo, nangita siya bunga didto sa Lucas, didto sa Marcos nangita siya bunga. Diri sa Isaiah 5:1-7, nagtanom gyud siya, iyang tanom, iyang parasan, nagandam na siya, naghago siya, tanan iyang gihatag. Alam no na lang, yung knowledge, yung care, yung love, yung resources, yung panahon, ubos na lahat. I mean, lubos-lubos na. Yung pagpapala ni Lord, yung blessing ni Lord, gibubo na niyang tanan. But unsay ilang giuli sa Ginoo? Tanawang next verse. Diha no? Makahilo. Next verse, ingon siya, now, I will tell you what I will do to my vineyard. I will take away the hedge thereof. Tangtangan nako silag panalipod, tangtangan nako ang kuraw. And it shall be eaten up, sudlonig mga mananap. Panganon ang mga maayong tanom, and break down the walls thereof, and it shall be trodden down. Muna ang pronouncement ni Lord. Kaya blessed tayo. Si Bro Danilo, sige siyang nagtestimony kabahin sa binangga ay gyud. Pero grabe ang protection ni Lord. Paano na lang kung muna'y buhaton sa Ginoo? Kabalo mo nga kami mga pastor managhilak mi ane? Why? Sa mga time nga masakitan mig ayo sa dili among problema. Lami kayong i-give up. Lami kayong Lord tagain na lang kog laing trabaho. But ang sulti ni Lord mauni. Asa may mas maayo? Kanang na-disappoint ka? Or ako mismo, oy di na. O sige Lord, padayon na lang ka. Padayon po ko. Amen? Kay bisan pa ang vine dresser, ang tenant, ang saop, ang gatrabaho, mag-uol na siya, kapuyo na siya, unsa, it doesn't matter. Padayon lang na siya. Ang problema gayod kung ang tag-iya mismo maoy moingong di na nako. Kuhaon nako ang pader, it means tangtangan og proteksyon. Musulod na dayon ang mga kadisgrasyahan, grabing hampak sa mga balatian, magbaha na dayon ang stress, depresyon, problema, panginahanglanon og kining tanan mulupig og mulumos na nato mga igsoon. Bisag unsa pata kakamao kayong mulangoy, mo diskarte sa kinabuhi. Pag ma-overwhelm na ka og lapawan na ka sa mga pagsulong mga igsoon, kay wa nang proteksyon sa Dios, wala gyud kay mahimo. And this is exactly what happened to the people of God, ang Israel. Ningon si Lord, kining Kanaan, ako ani nga yuta. Kamo mga Israelite, ako amo, gibutang mo na ko diya, gitanom mo diya. And gibless mo na ko, gipaunlad mo na ko, giangat mo na ko og ayo. And lahi sa ubang mga nasod, magpinatyanay sila, but giproteksyonan mo na ko. But ang inyong ikahatag na ko, aslom. Sa Bisaya ni, pero dito sa English ni ingon, wild fruits, grapes. It means poisonous sa mukaon. Inigkatagak sa maong bunga sa yuta.
Mabuhi og ayo ang wild grapes, apan ang ubang maayong tanom mamatay kay poisonous siya. Kabalo mong daghang Kristohanon nga poison sa uban? Kanang mag-ayo kag atiman ani, inganihon, inganihon, inganihon. Ang uban po mayo, grabe ra po na. Poison. Kaya sa akong mga estudyante, sige kog pasabot nila. Sige kog ingon, bahala na lag-ingnon ko ninyong weirdo na ning among pastor. Lahi na ni siya. Kay lagi ang inyong madunggan sa uban, mauna. Ba't sa unahan makasabot mo og ayo? Ingon siya, tangtangon niya ang iyang panalipod. Unya sudlon sila, pangdauton ang mga maayong tanom. Unya trodden down, lumpagon gyud sila. Kasulay na ka nga imong mga tanom, gisulod og kandingan. Ato mga hilig direk mga, ano siya tawag ang mga tanumang di mapuslan? Ornamental plants. Wala namang bulak. Ni mag-utan, mangayog malunggay atos ka Kuya Junel. Kuya Junel, ngayon mig malunggay Mga pastor, pagkuwara diya. Pagtanong mag malunggay, may gano'n Kuya Junel. Dadagsa nga. Di ba Kuya, no? Pag muingon na ganun na imong pangayuan, pagdalagsa nga, pagtanong. Sunod nimong pangayo, hatagan pa kanako. Pero kung kada adlaw sige ra kag pangayo, murag something nga naay problema nimo. Pagtanom. Tanom dito. Nya kanang naa na kay gitanom mo niya. Isulti ra na ko ni. O niya ang mga silinganan, di nila panghuktan ng mga kanding. Sudlo na natanong nimo. Usay mong gibate. Gibungkag tong imong mga ornamental plants. Nipalit pa kag medisina. Ate Nilda, i-spray tanom marong muninda tanawan. Kubkubon nagkandeng. At tuon nagbungkagon sa mga iro. Nganong nakasulod sila, walay. Pader, expected na gyud na the future. Kini nga kaugmaon trodden down. Guba siya, tunob-tunuban siya. Murag luoy kayo nga, murag nagganod gyud siya. Murag giagian siya baha. Because wala na'y protection. Wala'y flood control. Ingon si Lord, tangtangon ako ang pader. Ug tugutan ako nga makasulod. Therefore, 772 BC, nisulod ang Assyria sa Israel. 558 BC, nisulod ang Babylonia sa Juda o gilumpag yun nila, gitunog-tunogban, gipanglugos ang mga kababayan, gipamatay ang mga kabataan, gipangsunog ang mga kabalayan, gilumpag ang templo, giguba ang pader o gihimong disyerto. Muna ang mahitabo. Muna ang eksaktong mahitabo. And paminaw, exactly mahitabo ni nimo ug nako. Kung Kristohanon ta, pero wala dahil ka nagsunod sa Diyos. Nag-angkon ka ang Kristohanon ka, pero wala ka nagsunod sa Ginoo. And every time mo dool ta sa Ginoo, dadaan na to siya aslom nga batasan. Aslom nga gugma, aslom nga pagdayeg. And sometimes, ako ani nga karakter. Gitawag ni nako og pasikat karakter. Gusto kay kong magpasikat. Mga ligo mi sa una sa bisan dito sa Kanawa, nakaabot man una to na kong abot sa Bohol. And nitungtong ko sa pinakahabog og ni dive because kamalo kong mo dive. Ni dive ko.
Unya, before ko ni die, nagsaba-saba una ko kay aron ang tanang mata, mutanaw na ko. Mura kong nanawag og attention, kunyari, usaray akong istoryahan. Bay, pag nalumos ko sa luma, bay ako ha, so ang uban ng lantaw. Pasikat. Nganong imo nang buhaton? Because ganahan ka og i-approve kag tawo, pakpakan kag tawo, daygon kag tawo. How about sa atubangan sa Dios? Kaya lami kay na atong sayaw sa kalibutan ba nga pinaanana gid gayo. Pero para sa Ginoo kakaon ra kag koko. Kaya ko bisag kung saan nga steps, why problema? Basta ka imong kasing-kasing na kalipay sa Ginoo. Naapoy uban nga nag-ana, ra sila nagsimba, pero ilang kasing-kasing na kalipay sa Ginoo, wala na problema. Look at that. Next verse. Anong mahumanta? Isa, I will lay it waste. It shall not be pruned. Di na siya atimanon, di na siya pruningan. Pasagdanan ako, I lay it waste. Dili na siya kalutan, dili na siya habukan, dili na siya tambakan. But there shall come of briars and thorns, tubuan anig mga sagbot, sampinit. And I will also command the clouds that they rain no rain upon it. Ug sirad-an ako ang kapanganuran. Aron di na mohatag og ulan. That is why sa kapanahonan ni Elijah, there was kining 7 years nga walay ulan. 7 years ba to? 3 years. Wa gyud ulan. Imagine na lang ang imong kinabuhi karon kung dili ka ulanon sa panalangin sa pabor sa Ginoo. Makadungog na lang ka og naay mga testimony. Nagkuha ko sa complete number sa LTO. Oh, grabing away dito. Na si Rachel. Kaya gakuha po si Rachel. And gaaway dito. Doon na nag-live, ga-video-video. Ganiya pa ming buntag dire. No, ning among number. Nganong kitagaan mamig number. Ngayon, nagbalik na mo. Kaya gipromisan mig alas 3. Maglista na po mig laing number. And suddenly, niabot ko dito late na. Bisag na ako yung number ng buntag. Naghilom ra ko. Butang sa kungana, lista. Gitawag kog una kay unang nakaplaga ng akong complete number. Kay garambol naman dahil na dito sa sulod. Unsa man na, pabor sa Diyos. Pero kung ganahan kang ulanon, raka kanunay kasakit, bahala ka sa imong kinabuhi. Balingon si Lord, iyang gisiradan. Kadi naman sila kahatag og tamis nga bunga. Unya gipasagdan niya nga mutubo ang mga tunok, mutubo ang corruption, ang injustices, ang mali gawing tama, ang tama ngayon naging mali. Gi-allow ni Lord nga mutubo ni aron makasabot mo nga wa na mo'y ginuos kinabuhi. Pati mga Kristohanon, wa na'y ginuos kinabuhi. Mas importante pa ang social media kaysa sa Diyos. Papilian na siya, iPhone Pro Max 16 or Bible, ato ragyan na sa cellphone. Ang rason ana, naman po'y application, pastor. Next verse. Next verse, lingon siya. For vineyard of the Lord of hosts is the house of Israel. When we say house of Israel, katawhan sa Diyos. Kita ba katawhan sa Ginoo? Tanan nga nagtuo kang Kristo, ni dawat kang Kristo, katauhan niya. Pero ningon siya kato nga vineyard is katauhan sa Diyos. And the man of Judah, his pleasant plant. Iyang gikahimot ang tanom, ang katauhan dito sa Judah. Mga Israelite, ragapon to sila, pero nabahin man ni sila, north o south. Ingon siya ang tanuman, ang Israel, o ang maayong tanom katong tuwa sa south. And he said, but behold, oppression for righteousness. Ano? Where are we now? And he looked for judgment. But behold, oppression. Ngita sa justice. Pero ang iyang nadungawan, pagdaog-daog. What else? For righteousness. Pero ang iyang nakitaan, hilak. Nganong maghilak man sila, kay nagkinabuhi sila sa pagkadautan.
Kaya wa ko'y labot og perfect imong attendance diri sa church. Ang imong pagkinabuhi at ubangan sa Dios maoy tarunga. Kung di nakaganahan og pastor or di nakaganahan tigom, pangita og dapit diin, dili mahunong ang imong pagpakiglakaw sa Dios. But kung nakasabot ka og ayo, nga bisan ikaw na di ganahan mo, napoy ganahan nimo, tanang tawo ingon ana, walay tawong ganahan gyud niya ang tanan, di ba? Amen. Ngano man, kitang tanan mga tubang sa Dios. Unya maghusay unya ta sa atong pagkinabuhi diha at tubangan sa Ginoo. Moni, wala na sila justice, wala na love. And look at, unsay nahitabo sa atong nasod. Din kitang mga Kristiyanon affected punta. That's why mo appeal punta dito. Di ba? Kabantay mo, unlimited ang droga. Walay katapusang away sa politika. Corruption. Unsa pay laing inyong nakita karon? Kamatay. Mga krimen. Pero unsay nanggawa sa balita? Baliktad tanan. Ngayon ang balita, oy, ni us-us ang kriminalidad. Ngayon dayon ang balita, among gisiguro nga ang kwarta gyud nagamit sa matarong nga paagi. In kabalo ka, ang mga tricycle, ang mga tricycad, ang mga kanang naang mga sasakyanan sa Nabutas ba to or sa Mandaluyong, gipulihan karog mga bangka. Because 1 month na wala ni hupa ang ilang baha. Kay naay gihimo nga drainage, mas ibabaw siya nga drainage kaysa sa mga lumulupyo sa mga balay. So dili ka-exit ang tubig. Gialaw ni Lord, ingon siya, ang mga sagbot gialaw niyang mutubo, ang mga tunokon gialaw niyang mutubo. Unya kung mutubo ang mga sagbot, ang mga maayong tanom mag-struggle. Mo nang kitang mga Kristiyanon nagproblema ta. Bati ta pwedeng mo apil og pamalo pangbato sa balay ni Diskaya. Di ta pwedeng mo apil og pangbato atong DPWH. Gialaw. Nagtubo ang mga sagbot, nagtubo ang mga tunok, kauban sa mga maayong tanom, and mabuhat nato prayer. Kaya kung na ako'y kagayunan, padaganon kong kapitan, konsehal or mayor, dili ko kadi ka mo butar. Ang angkong tubag, dili ko. Nga naman, pastor man ko. Bisag di ko mangurakot, unya ang mga taong nas ilalom na ako mangurakot. Kinsa may ilang na ilhang naglingkod. Man di ko maapil diha. Galisod na gani kog manage sa duha nako ka anak og usa ka buok asawa. Mo manage kog lungsod barangay ng pagpuyo. Gialaw niya. Kay mao naman ni ang nahitabo. Now, for the sake sa ato nga time mga igsuon, ingon ang Jeremiah 24 verses 1 to 3. By the way, sa Isaiah 1, chapter 5 verses 1 to 7, unsay gipangita? Unsay gipangita? Bunga. 24. Jeremiah 24, 1 to 3. Kini na ay bunga. Ingon ang verse 1, Jeremiah chapter 24 verse 1. Gipakita sa Ginoo kanako pinaagi sa pananawon ang duha ka basket sa bunga sa igera diha sa atubangan sa templo. Sige tang gahisgot og igera no. Nahitabo kini sa human. Bihaga ni Nabucodonosor gikan sa Jerusalem ngadto sa Babylonia ang anak ni Jehoiakim nga si Jehoiakin, ang hari sa Juda. Lakip ang mga pangulo sa Juda, ang mga hanas nga maghimo og nagkalinlaing mga butang ug ang mga batid nga trabahador. Verse 2, focus sa verse 2. Ang unang basket gisudlan sa mga maayong bunga sa igira.
nga nangahinog pag-una og ang ikaduhang basket gisudlan sa dunot nga bunga sa igira nga dili makaon. Verse 3, unya miingon ako, unya giingnan ako sa Ginoo, unsa may imong nakita, Jeremias? Mitubag ako mga bunga sa igera, ang maayong bunga maayo kaayo, apan ang dunot labihan ka dunot og dili gayod makaon. So, tanaw nako tanan kay aron makasabot taan eh. Kini ra bang atong tiyan og gutumon maglisod og tagsabot. Time na nga gapadala si Lord og judgment, sulungon na sila sa Babylonia. Kadtong mo surrender sa Babylonia og muuban ngadto sa Babylonia, gitawag niya tamis nga mga bunga nga naas basket. Apan kadtong musukol sa Dios og dili gayod mo pasakop sa Babylonia, mokigubat sila or motakas paingos Egypt, gitawag silag mga bunga nga dunot og dili makaon. Unsay pagtulunan? Ang tamis nga bunga nagsulti kabahin sa mga tawong misugot sa kabubuton sa Dios, sa disiplina sa Ginoo. Duha ka anak imong bunalan ang usa nangayog pasaylo og gidawat niya ang mga bunal, samtang ang usa nagbutang og karton pagbunal ni dagal. Ang katong nidawat sa bunal og nangayog pasaylo sa iyang sala, tamis to nga bunga, samtang ang misukol, midagan, bisag sadan, gitawag og aslom. Mauni ang background aning 24 sa Jeremias. Pareho ang basket, amen. Duha man to ka basket, pareho, amen. Ang sulod nila parehong bunga sa igera, pero ang quality sa bunga pareho dili. Kaya ayaw kag ingong pareho ra man Christian, pareho ra man church, pareho ra katawag sa Ginoo. Tawag lagi Ginoo alas 9 buntag, pagka alauna alas 2 tawag na pog Gisite, Gisite. Gatawag o Ginoo. O Diyos maluoy ka kanamo. Pag uli sa balay, mga animal, mga pisti, mga animal. Dili na ay duha ka basket nga ginungawan. Parihong nga basket kay parihong nagilag Ginoo. Pariho pod nga bunga kay parihong nagingong Kristiyanon ko. Pero ang quality, and kung si Lord mo tan-aw nimo karon, iya ba kang makitaan nga tamis nga bunga or pagtan-aw niya sa imong kasing-kasing karon aslom? Walay excitement nga mo simba. Pagmatahay, minggo na pod. Simba na pod. Dugay ra ba dyan na mahumagwali? Muni ang iyang nakitaan mga igsoon. Pareho nga bunga ni. Ingon ang Hebrehanon chapter 12 verse 15. Hebrehanon chapter 12 verse 15. Gi-address na gyud ni kita na gi-address mga igsoon. Pagmatngon kamo, kanang pagmatngon, pagbantay, pagmaalamon, be vigilant. Pagmatngon kamo, huna-hunaa kanunay. Muna siya. Nga walay usa kaninyo nga mobiya sa grasya sa Dios. Og matnguni nga walay usa kaninyo nga mahisama sa mapait nga tanom nga motubo og makahasol sa uban pinaagi sa hilo ni ini. Mao nag akong gipasabot nga wild figs. Hebrew chapter 12 verse 15. Makahasol ka sa uban. Na? So, muni ang warning sa mga Kristohanon, pagbantay gyud. Pagbantay. Because sa grasya ni Lord makaabot patag 80,
sa atong pangidaron. Pero sa gitas-on sa atong pangidaron kung dili ta mahimong mapuslanon diha sa Ginoo, ayo pa lang wala ta gipakatawo aning kalibutana. Klaro? So niingon siya, looking diligently lest any man fail of the grace of God, lest any root of bitterness springing up trouble you, and thereby many be defiled. Muna akong gi-explain ka ganina nga wild grapes, fruit of the grapes, nga kung kaunon makahilo, kung mahagbong sa yuta, ang iya malata sa dito, mapoison ang maayong tanom. So, giingnan ni Lord ang iyang katawhan, pinaagi ni ining Hebrew 12:15, because this is the word of God, written by the apostle or kinsay writer, anon man ang writer sa Hebrew, and believed nga si Pablo. Ingon siya, ikaw, pagbantay, paghuna-huna, nga naman, praise the Lord, maayo ang Diyos, buutan ng Ginoo. Humble kay ta pag nata sa church. Pero pag nanas laing dapit, sa balay, sa bisan asa, dili na ta kamaong magpaubos. Magkaproblema ka sa imong isig katawo, or mabikil ka sa sitwasyon sa imong panahon, nga na kay problema, diha masukod, kung tamis bagyod ta or pait. Kanang nakas problema ang lugos na ganit kakaginhawa mo, tulo na lang imong luwa, kay wala kay pulong nga ikakumpara sa kabugat ng imong gibate. Pero human sa pagtulo, while nagtulo ang imong luwa, muingon gyapon ka, salamat kayo Lord. Buhi pa ko ron, padayon ako, ugma gyapon Lord ha, uban ni gyapon ko. Kining mga matang sa tao nga mga magtotoo, gikahimutan ni sila sa Dios og tamis ni sila nga bunga. Unsaon manato mga igsuon kung makabaton tag tamis ko nga aron ta makabaton og tamis nga bunga. Gitanom na ka sa maayong dapit og maayo ka nga tanom. And then giabunuhan ka, gibubuan ka, giatiman ka sa Ginoo. Ang iyang grasya, ang iyang love, protection, provision, all the blessings and favor, tanan nga available nga iya sa Dios kag gikinahanglan nimo, gibubu na sa Dios. One thing rason nga dili kita mo bunga, mubulag ta sa Ginoo. Maunang niingon siya sa John 15 verse 5, ako ang punuan sa prutas. Kamu ang mga sanga, ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya, mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Listen, napa mo'y mga minahal sa kinabuhi diri nga wala dinhi karon. Asa man sila, tuas lagyong dapit, nagapanarbaho. Ang uban pod naara diri pero gapanarbaho. Sulti sila. Pahinumdumi sila ningon ng Dios, kung wala ko, wala mo'y mahimo. Bisag makatigom pamog bilyon do. Bisag makapalit pamog sa kyanan nga naay payong. 37 million to nga sakyanan. Nipalit ra siya ato tungod kay payong. Payong ram day tuyo. Sultian mo na ko. Kulangon gyapon na sa adlaw nga maningil ang Ginoo. Singlon kag balatian. Kulang paghapon. So imong makita nga ang mga adlaw nga imong ibaylo sa Dios kay aron ka man inabuhi, aron ka makatigom, kulangon raw niya na inikabot sa panahon. Hinumdumi ni. Hinumdumi gyud na pag-ayo. And that is why kami sab na ami sa kakulangon. And wala ko'y choice. Si Aldrin ni apil og Maxim. Si Pastor Vince apil siya Maxim. Trabaho mi diri niya. Oh, sige, hulat di ma'am. Kay nay manawag. Kana ding Maxim habal-habal din ha nga register na company. Unsa man ta nganong galangay man ta ani Bro Gerson?
So sabi ko, bitaw no, ug na ko yung mga bakante nga time. Because nakitaan mo na ako ang post ni Vinyas. Niliit ba? Ngalami ko na imong bation, bisan, gamay ang sweldo, basta kay na ay nag-abot. Tama ba ko? Nadyo'y mo abot? Itaw po na. Sige lang. Na may mga daghan, dili mahurot ang paagis Ginoo. But, di ara ang paagi. Paminaw. Si Lord ningon, I am the vine, and you are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit. Daghan yun. For without me, ingon si Lord, kung wala ko, di mo kauli. Kaya sir nagyaw-yaw Pastor Jonas. Ingon ang pulong sa Ginoo, ingon sa siya, kung wala ko, wala mo'y mahimo. Na ang Ginoo. Bisan kanin sila rong nadagko kay problema. Unya hangyuon na lang tong mga district engineer, ang kuna na lang ninyo, ayaw lang mig-idawit. Because listen man maghimo kag krimen, after that imbestigahan nimo imong kaugalingon. Ang kuna na lang ninyo, ayaw mig idawit kay someday og naarami sa power, makadawat ra gyapon mo pardon. Humang problema. But ingon si Lord, focus lang yun ka sa gisulti sa Ginoo nga nag-ingon, kon wala ako, wala kamoy mahimo. Lahat ng paningkamot, tanan na lang yun imong buhaton. Pero kung wala ang Ginoo, wala lagi tayo mahimo. Tanang reliyon sa kalibutan, imuha na. Kung wala ang Ginoo, wala lagi tayo mahimo. Tanan nga mall sa tagbilaran, imuha na. Kung wala ang Diyos, wala lagi gyud tayo mahimo. And ang sabi ni Solomon sa Ecclesiastes chapter 2, natilawan na nako ang tanan pag-abot sa verse 11, walay kapuslanan ang tanan. Kaya ihatag sa Diyos ang iya sa Ginoo. Ayaw siya tagaig aslom. And samtang nagtuon ko aning minsaya, kinulso lang akong kasing-kasing nga Lord, earning akong pagpangalagad sa imo, aslom. Sahay, way kadasig, usahay. So gahila ko nga Lord. Ako sad, number 1 nga tuyo nimo sa pulong. And I wish and I pray nga ang tanan pod nga makadungog Lord, makarealize gyud nga nagkinabuhi ta pero aslom makahilo ang atong gugma, ang atong pag-alagad, ang atong pag-ila sa atong Ginoo, ang atong pagtahod sa Dios. Wala nato sa ilhang Ginoo sa tibuok natong kinabuhi. Ginoo lang siya sa church. Pero pagtuan na ka sa inyong balay, sa trabawan, sa eskwelahan, dili na siya Ginoo. And that is why he complains siya, unsa may akong buhaton sa akong parasan. Okay, tangtangan nako nigpader panalipod. Ialaw nako mosulod ang mga kahayupan, pangaunon, tunub-tunuban, og dauton nila pag-ayo. Og di ko gustong mahitabo ni sa ako og sa akong mga anak, og sa akong partner. Mao nga magkinahunsa. Mangayo og kusog sa Ginoo, magaampo nga Lord, dili lagi ko magatalikod. Pabilin og mga lagad ko diha nimo. Close your eyes. Before ka pauli, pangayog pasaylo sa Ginoo. Ginoong Dios nga labing gamanan. Salamat Lord sa imong mga mensahe nga among nadawat. Gamitan ning mga pulunga nga padayong magapahinomdom kanamo Ginoo nga sa matag adlaw magmabinantayon kami aron mahimo kaming aware.
para asa man nga malipay kami. Ug daghang malipay sa among kinabuhi apan ikaw nga mao'y tag-iya wala di ay malipay. Selfish kaayo kami, Lord. Kaugalingon lang namo ang gusto namo magkatagbaw. Sige lang mig pangitag kalipay, wala lamay pangandoy tinguha makabuhat nga butang nga makalipay nimo. Pasayloan ni nga church. Pasaylo ang matag pamilya. Pasaylo ang parasan. Ang katawan Ginoo. Kung wala ka, wala gid may mahimo. Lord Jesus, gidaro, gihawanan, gitamnan, gibantayan, amuma pag-ayo. Mao na imong gibuhat, Lord, ikaw mo'y naghago, nagantos og namatay didto sa cross. Gisi ang imong unod og panit sa mga bunal. Aron lang gid mi maluwas, mapasaylo og makabaton sa kinabuhing tamis. Panpasaylo kami nga ngamong gibalos kanimo mauman ang maaslom nga pagpasalamat, aslom nga pagsimbag, pag-alagad. Salamat, Lord, kinabuhi sa mga kabataan. Tabangi sila nga magtubo silang nahigugma kanimo ingon nga tamis ang ilang pag-alagad nimo, Lord. Pasaylo kaming mga hamtong. Ug tabangi kaming nahabilin nga mga panahon sa mga adlaw. Magtinguha kami nga magbunga kami o Dios og bungang makapahimaya nimo. Among mga young people, liguna sila nga mo desisyon sila pinaagi sa ilang kaalam og dili pinaagi sa ilang emosyon. And mo tan-aw ka sa nasod namo ron, Lord. Grabe gid kaayo. Ang imong intervention gayod mao'y gikinahanglan. Kini nga problema kung wala imong panabang mas mulala pag yun ang problema aning nasura. So musalig lang gid mi kanimo. Magtugyan lang gid mi sa among kagalingon diha kanimo, Amahan. Dalaygon ka o Dios. Ang tanang katawhan sa Ginoo magapanindog